Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kon kinsa gayon si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa mingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nagampo siya, naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang bunyag nga nadawat ni Hesus, maurasab ang bunyag nga atong gidawat. Unya, ang nakalahi lang naa sa gibunyagan. Kay si Hesus, gibunyagan siya, balaan ng daan, buutan, balaan niya, way sala. Kita pagbunyag nato, pulos kita na ay sala. Nya paghuman sa bunyag ni Hesus, nagpabilin siyang way sala. Kita pag humagbunyag, musta naman? Sige, pangutana na imong tupad. Ing na, musta man ka, wa na kay sala. Pangutana ba ang tupad? Kanang wa mulingi mga sadan. Kay kanang sadaan, mauwaw na mulingi-lingi. Mutago man kay na, kung mahimo, mutago na, mga sadaan. Tungod na sa to mga sala. Nya nganong naingon ani man ngano man nga, maura man untang espirituha ang nisod nato, maura man untang kabalaan sa amahan, maura man sad unta ang pag-angkon sa amahan nato nga iyatang anak. Inig humagbunyag, mahimo man dayon tang anak sa Ginoo. Nganong si Kristo wa man ka sa paghumas bunyag, ibaw mo ngano ang makatubag tagaan ako 1,000. Explain dire na ipan ako katulo 1 2 wag yun 3 wa mo'y klaro wa mo kibaw nganong si Kristo wa ka sa paghumanyag bunyag? Wa na gyud. Sige. Ako nalay tubag-tubag. Ang unang rason nganong wa siya ka sa paghumanyag bunyag tungod kay midawat siya nga siya anak sa Dios. Nidawat gid siya anak sa Dios. Nya kun anak ka sa Dios, makahimo day ka pagpakasa nga ang Dios wa may sala, niya ang Dios nagbawal man. Kita pag humagbunyag, tanawa ha, gamayng bata bunyagan, unsa may gisulti sa pari ngadto sa mga ginikanan nga nagpabunyag, inigingon unsay inyong pangayoon sa simbahan alang ining inyong anak, unsa toy tubag ninyo? Bunyag. Sa inyong sa inyong pagpabunyag sa inyong anak, gidawat ninyo ang katungdanan sa pag-agap niya aron mahimong
maayong Kristiyanos magtuman sa mga sugo sa Dios ug sa sugo sa simbahan. Nya ingnon nimo, nasabtan ba kani ninyo pag-ayo? Unsa ito bag? Sabtan. Nya unsa man to? Para lang mahuman ang bunyag kay ang hikay human na. Ana, pero wa kasabot kaayo, tudluan agakon aron makasabot nga sila anak sa Dios. Kinsan nyo dinhi ginikanan nga nagsigig sultis inyo mga anak nga ikaw dong, ikaw day anak sa Dios. Taas ang kamot. Ikaw nagsulti, bantay ha. Congratulations, naiusang ni angkon, anak ka sa Dios. Ana. O kana ha? Mo nay unang apan, question mark na to. Kinsa nang sayop sa mga ginikanan. Kumusta maron imo mga anak inday? Sister? Diyos nun o yawan on? O wa gani ma Diyos nun, sayop tong imong pagkasulti ha. Karon, kinsa may nag-agak ni Hesus sa gamay pa siya, nga siya anak sa Dios, ang nagsigig sulti si Jose ug si Maria. Ikaw anak sa Dios. Wa mangangkon si Maria nga ikaw akong anak. Anak sa Dios ang iyang anak. Mao nang pag-abot niya didto sa katungdako na siya, pagbunyag na niya, nisulti na gyud ang tinuod nga amahan ug nabati ni sa tanan. Apil na si Juan nga magbubunyag. Niingon dayon ang Ginoo. Sa to, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Kita bayasan pagbunyag nato, mao biasa na gisulti sa Ginoo, di lang takabati. Kaya pastilag mulanog din kalit, managan tingali mga tao, no? Pero sa kasing-kasing sa atong amahan, maura sa na yang gisulti, ikaw ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Inigbunyag, pero pag humagbunyag, unsa na may gisulti ron sa amahan? Labi nagsige na mo dag puyo-puyo, wa na mo'y mga kasal. Sige mong premarital sex, siging tanaw ng porn, sige na lagduwag computer, mga hangol na kay kwarta, mga igihan na kayo ng mga yuta, siging binungulay, siging away, siging pangabit, siging kurakot. Unsa na may gisulti ron sa amahan? Inilugay anang sin nga nang lupad, di na ipanguli. Ilog anang tubig, siging away anang tubig nga gipang rasyon karon. Ana, unsa na kay gisulti sa amahan? Siging pamahalan ang ipamaligya nga mga sin, mupay wa na intay kwarta ang nangalugpan nga sins balay, inigbaligya sin ni mahal, na doble, na triple pa ang presyo, mga buangon. Nya mga binunyagan. Gipangwarta ang problema sa ilang isig katao. Unsa na kay gisulti ro sa amahan? Kini ang buangon kong anak. Naguol ako pag-ayo kanimo. Karon kay naordinahan man ning iyang anak nga binunyagan, nagwali naman ron. Unsa kay gisulti sa amahan karon? Ha? Sige, kamoy hukom dia. Nga ako'y mahukom eh. Kamo ko na ba? Nagwali man. Unsa may gisulti ron? Kini ang guwatsinanggo kong anak. Malipay ko panagsa kanimo. O, ana lang amahan. Ana. Kanus aman, unsa may ikaduha nga gibuhat ni Hesus. Pag ila niya nga ang Dios mo iyang amahan, mikumit siya nga ang tanang sugo siyang amahan, iyag yung buhaton. Wa siya'y laing buhaton, ang sugo ragid siyang amahan. Diin man ni siya nakatunan diha siyang inahan o sa iyang amahan. Si Maria o si San Jose, nagtuman sa sugo sa amahan. Igitudlo sa na nila sa ilang mga anak, sa ilang anak nga mao si Jesus. Kamong mga ginikanan din kinsa ninyo ang nagsigig tudlo sa inyong anak nga tumanag yun ang sugo sa Dios? Kinsa ninyo? O nawa, kasagaran nato ang atong sugo mo'y atong ipatuman.
Masuko gitag di sundo ng atong sugo. Gani ato pang ingnon, nakasa ka kay wa kamutuman sa akong sugo. Pagbantay mo ana, basig mahimo mong yawanon. Mo na siya. Sugo sa amahan. Unsa may pipilang sugo sa amahan? Nga matod pas unang pagbasa, ang sugo sa amahan ipatunhay gyud ang hustisya. Matod pa diri, dili siya mulunga hangtod matuman gyud ang hustisya dinhi sa kalibutan. Unsa man ning hustisya? What is hustisya? Unsa in English ana? What is justice? Kusga. Unsa in English sa hustisya? What is justice? Hustisya. Moingon gani, what is, nato pa ang ipangitaan na meaning, kahulugan ba? Ang kahulugan sa justice or hustisya, ang pagkamakiangayon. Kada bang kamao kang muhatag, unsay angay sa imong silingan o sa imong isig katao. Pasabot, og nagbuhatag usa ka butang nga just thing or action, dili lang ikaw mo'y makabenepisyo, hastang imong isig katao. Kung ang imo ganing gibuhat, ikaw ray makabenepisyo, niyang imo isig katao, dili, inhustisya na. Pananglitan, ikaw asawa, silusa kay kas imong bana. Kaya ang imong bana, imo ra gyud. Di gini mo i-share sa silingan. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Tubag. Inhustisya na. Ikaw sad bana, igihan kay kas imong asawa, di gini mo i-share sa pare. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Inhustisya, bisan na lang sa pagliktor, bisan na lang sa kantor or kolektora, di gini mo i-share. Nga mo rin gitaw na ikalipay sa pare. Di san may magbinuangan ng inyong asawa, oy, pero mo, sipya. Inhustisya sana sa pare. O di ba? Mo na inhustisya. Kung ikaw karon imong silingan, way atop, nya ikaw na kay kapalit og atop, gisiguro ra gid nimo paatop imong balay. Nya ang iya wa, unsa man na? Hustisya, inhustisya. Inhustisya. Nya tungod kay nangabali na ng mga kahoy diha, imo pag yung giusab ang imong barbed wire, gitabok na nimo nga tuspikas, bisag dili unta to angay nimo koralon kay ila tong agianan. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Kusga. Anong di man kay mo mutubag? Angay-angay ba? Angay-angay. Pananglitan ron, kanang tubig nga girasyon, giangay-angay ninyo hatag. Uy, tubag. Mga butan na din kita, nakakulikta man tag arang-arang atong gamay ra guni ikumparar unta kun wa pa lang bagyong Odette. Nahalinan ta og di na katubang kulikta na to sa kuan ba? Katong Misa de Gallo og sa Ikha. Sa Misa de Gallo nakakulikta tag mga 621,000. Sa Ikha nakakulikta po tag mga 664,000. Di ba? Daghan naman eh. Di mo malipay atong pakpakan ng anan niya. Unya kay daghan mang naglisod. Kung isuod ni bulsas pare, yahay kay madre. So wala na ako nagibuhat. So ato nang gidistribute, giangay-angay na to, nakapanghatag tag mga bugas, kato mga noodles, ni gasto ta to hapit mo mga 655,000 gasto na to ato. Nya uban pang mga hinabang diri, katong mga gipangtabangan, nya mga stipend sa nagmisang pare kay pare baya kinahanglan ginataga og stipend. Di angayan. Mo na giangay-angay na to, uban pang mga hinabang, nakaabot gyud ang atong gasto sa og mga 1,284,000. So ang sobra atong 1,000,000 mga 309,000, 26,000 na lang.
Nya mo reklamo mo ana. Nato man ang giangay-angay. O ay mo reklamo. Nya nahalinan punta sa atong DOPS SBF-MM as of yesterday niabot na sad siya 6,310 slots. O daghan na ni. O pakpakan gyapon nato. Nya ato na ning gihunong gahapon, di na ta mamaligya. Ato na lang gipadayon og ihap na pamantay wa pa ma-account nga mga pamalit nila sa kuan o pa sa nato ma-claim ang uban tungod lagi aning brown out. Ato pa nang claimon ugma. So ika Miyerkules pohon og buhi pa mo, paminaw lang niya mo ato man nang i-upload sa atong social media, atong ihatag ang final gyud pilay atong nahalin. Gihunong ni nato kay mao ni ang atong Christmas gifts para ni Jesus, ni Mary o ni Saint Vincent Ferrer. Ato usang kwintahon tanan, nya mo na atong idapat dinis atong parokya. Nya karon na ako'y bagong gihimong slot. Pamawi ni siya sa inyong paghatag atong DOPS. Sao man? Daghan kay rong way mga atop dinhi ato ron naihap nato mga doldool na 500 ka pamilya ang naghatag na tugsuwat nga patabang sila kuan silang atop. Mo na ako mohangyo ko ninyo nga pamalit mo aning slot para sa atop operasyon atop. Niya ang atong nga ani nga slot Divine Mercy and Charity. Kay daghan kay rong makaluluoy. Kinahanglan silang mga charitable people. Yang mopalit ka aning maong slot, tagaan sa gas Ginoo og mercy and charity. Tagpila man 500. Nya pila man ni ka slots? 3,000. Ngano man kay ang sin karon mahal-mahal naman basig makahangyo-hangyo ta average lag 500 kada pligo. Nagkinahanglan tag labing minus mga 3,000 ka pligo nga sin para atong apod-apuron og hatag ngadto sa atong kaigsuonan dinhi lang usa sa atong parokya kay di lang sa ta mangadto lain pero naay sobrang gamay ato nang iadto pero dinhi lang usa kay perting daghanang way sin kinsa nyo dinhi nalugpad ang sin taas ang kamot wa aka mo gid mo angayang manghatag. Oh, kay kamo pa'y naluparan og sin, kamo'y hatagan. Yung na, panghatag mo ha, nya kaning atong pagpamaligya, gikan ra ni karon hangtod karong Domingo, Pitsa 16. Wag ato na sa ning kuanon honongon. Mbot og di ba ko kanay kuan, mikron. Kaning ato na sa ni siyang honongon. Nya ikaw maghunong na to ani kung pilay atong matigom hangtod sa Domingo mauro sa na atong iapod-apod may na lang na atay mahatag mo na congratulations ninyo kung muhatag mo ganiha didto na ni dool nako nihatag na siya og 100 ka slots nindota ato no ingon din siya pader hatag ko ani may pagbasa sa nako sticks nako karon kay ako naman yung ginahinayan og announce. Ingon din siya, di asa ko'y 40 ka slots pader, ako sa ning ihatag. O di, nanay, kana sila, maunay mga tao nga, nagpractice sa ilang bunyag, kanang kamaubang mo angay-angay. Hustisya, ang pagkamaing-angayon sa Diyos nun nga pagpakig-angay. Nga unsao man nato paghimo sa makiangayong buhat, sintruho nato pag-alagad ang mga kabos, ang mga pobre. Dili nato pangwartahon, daog-daogon ang mga pobre. Nanglitan, naakay sakyanan. Asa nimo i-parking? Layo sa karsada o dihas karsada? Layo sa karsada. Kusga? Layo sa karsada. Layo sa karsada. Nya kanang nagparking dihas karsada, unsa man na hostisya, inhostisya? Inhostisya kay wa man siya magangay-angay. Unsa may makaangay-angay anang karsada nga kitang tanan nga motorista makaagi ta diha. Dili kay butangan sa imong sakyanan unya ang imong sakyanan nga nagparking diha tuparan pag nimog lamisa og lingkuranan kay anha mo maniud to. Anha pa mo magtutpik-tutpik, tutinambin na one way na lang hinoon. Uy, yawan on ka oy. Muna badlungan na inyong mga silingan ha.
ingna mga yawa, ipalayo ang inyong mga kaning kuan, kaning mga sakyanan. Ana, tanawag mahapunan ba ka? Patay gyud ka. Tanawa si Kristo nga nisaway sa inhustisya sa kalibutan. Tulo ra ka tuig oy, patay. Pero sagdilag mamatay basta gipatunhay ang hustisya. Pasabot, praktisa isangyaw ang hustisya. Nga naman, mauni ang makalipay sa katawhan. Mao gini makalipay sa katawhan, ang pagka mapalabi-labihon maunay yawanon nga kinaiya. Tanawas ikaduhang pagbasa, unsa may kinaiyas Ginoo, matod pa ni San Pedro, niingon si Pedro, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi bisag unsa pay bulok sa imong panit. Way pinalabi. Kita kusugit ang mo palabi. Lingi-lingi ako no na imong tupad. Hay may mas paborito nimo, wa tuo. Di ka no. Hay mas nauyunan nimo, dapit wa, dapit tuo. Og silang duha imong nauyunan, congratulations, wa kay pinalabi. Ikaw ginikanan, na kay tulo ka buk anak, ang usa nanuyop. Suyop ba? Nya ang usa porting bugua, tapulan pagyug kayo. Nya ang kamanghuran porting brighta, buutan pagyug kayo. Hay may imo aning atimanon. Nadalaw. Kadtong siga kay mata, kusog mo suyop. Kaning gatutok lang gid ng computer siging duwa nya porti rabang bugua, dako lang kaon, tapulan kay tanan o karibang buutan kayo, bright pagyod nya maampuon pagyod. Hay may imo aning paborito. Kung sakto ka nga pagkaginikanan, higugmao na nimo silang tulo according sa ilang gikinahanglan. Para sa sigag mata, palitig drugas. Para sa kaniniang tapulan, niya kusog imo duwa ng computer, taga-iglod. Ana no? Nya dako man nagkaon, taga-ig pagkaon. Para aning bright, kaning bright buutan, taga-i siya og pagdaig, dasiga siya. Ana di ba? Sakto na. Dili kay imo ikumparar, ikaw, o di ka pareha nimo igsoonay, ikaw may kapatyon da, ganyan. Ignawa ikawa nimo, di ba katong imong gisaway, adtuon to niyang imong gidaig, sige hantog lubag ang dunggan, ikaw. Awayon sa tuniya, mo na magkagubot na, wa na'y kalinaw. No? Pero diri sa atong pangandoy sa Salmo responsoryo, unsay giingon? Bendisyonan unta sa Dios og kalinaw ang iyang lungsod. Kanus-a mo na nato makabot ang kalinaw kung kitang tanan dunay paghigugma sa hustisya nga Dios nun. Kung ang imong bana nangabit, unsa may hustisya ni ana? Ayaw pugni, suportahi. Kana ingna kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nya nunot dayong to sa imong luha. Nya moingon din na imong bana, okay ra gid nimo day. Nihilak lagi ka. Ni siya nga akong mata gahilak, ang akong kasing-kasing naggilak-gilak. Nga naman, wa ko'y sala. Siya niya nga ako day. Ni siya aw pa sa kangit-ngit sa kaniniang nitso ang imong kasing-kasing. Kay wa na gani kakahibaw nga ikaw padong nas impierno. Matanawa, di ba ka ng imong bana makaamgo na. Inigadto anas kabit, moingon na dito, last na lang gini. Kay maimpierno maday ko ani, last na lang gini. Na iya ginang pahimuslan dito kay last naman. Anya iniguli anas inyo, magbahay din na siya ana nya dangtan og mga duha ka buwan, maingon na sana siya. Di sa tingali maimpierno, musabot sa tingang Ginoo. Ang balik na sana siya ngadto. Siya, Lord, sorry jud kay Lord, last na lang gini. Hangtod mamatay na siya, sige na siya ingong last. Posible gina siyang malangit, posible sila siyang maimpierno, pero ikaw nga asawa nga nagsigig higugma niya bisag gahilak na ka, nagpractice kag hustisya ang pagkaway sala. Imong giangay-angay paghatag ang imong gasa sa gugma, gasa sa kalinaw, gasa sa pagpasaylo ug pagkamaluluyon. Di ba?
makiangayon ka. Man mo mutuoan ni tingali. Sige na, nindog na ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta. Og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong ginunato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon karong adlaw sa pagbunyag kang Kristo, ang kalangitan na abli ug ang espiritu mikunsad kaniya. Sa mga kita gikunsaran usab sa maong espiritu, masaligon kitang muingon, Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa simbahan nga sama sa iyang Ginoo ang pinalangga sa Amahan, nga tanan magtutuo o ang Espiritu sa Amahan mupunsad sa tanan uban sa kamatuoran ug gahom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang ni atong gisangunan sa mga buhat nga pamunuan nga ilang alagaran ang tinubdan sa katungod ug manglibasog sa nagtukod sa tinuod nga hustisya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang ni atong nag-anto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kayuhan ug kapahayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa silugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang ni atong mga nangamatay nga atong giampo, nga ang gahom sa grasya sa Dios magdala kanila ngadto sa katumanan sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan na pinaagi sa pangama o paggiya ni Senior San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Makagagahom nga Amahan, pinaagi sa among bunyag, imo kaming gisagop nga imong mga anak. Busa dawata kining among gipangamuyo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.